Angay nga maghimaya kita diha sa krus, sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Kay diha kaniya anaa ang atong kaluwasan, ang kinabuhi ug ang atong kabanhawan. Pinaagi kaniya naluwas kita. Angay nga maghimaya kita diha sa krus, sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Kay diha kaniya anaa ang atong kaluwasan, ang kinabuhi ug ang atong kabanhawan. Pinaagi kaniya naluwas